Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Nakita na ba tayo? Oh, oh. Engineer Armando Bautista? Oh, nakaila ka na ako. Ako katong hapit ni mo madas magi sa una, sir. Salamat din sa pagpunit nimo sa kumpanyo. Sige, sir, muna na ko. Hey, wait. Ha? Ano sa iyong pangalan? Melody? Oh, nice meeting you, Melody. Oh, Nice meeting you too, sir. Sige ha, muna na ko nimo, sir. Usbon ko, salamat sa pagpunit nimo sa kumpanyo. ano na? Okay, no problem. Hey, kadiyot lang. Sir? Oh, can I invite you for a cup of coffee? Makalagot. Kalain na tanawon sa dagwan ako sa amin. My gosh! Nadamage siya nga akong agtang. Kanusta pa ka ni mamaayo? Dili may magawas-gawas ko sa bahay nga may pintahi pa nga akong agtang. Ay, lain kay tanawon. Saan na lang ang akong mga appointments karon? Natangkong ang akong mga lakaw ni ini. Buset! Inday! Hatid ako diri kape! Ay! Di na ko maatuman sa amin, oy. Samot ang akong sapot ini. Mahigda akong balik. May pasa kong magazine. Let me see kung ano say latest sa fashion. Fashion is a cycle. Magbalik-balik ra gyud ang uso. Nauso na kining sininaa kani ato sa dekada sa 60. O karon nabalik na sabla. Just modernize. Ay, ako cellphone. Ay, si Armando na usabi na nawag. Samok, sige tawag. Mas may pag magpasa ko yung mga magazine. Malingaw pa ko. Nanawag na sagbalik ay. Di ba naman kasabot na gipaw nga? Ay, dili na si Armando. Si Jerome di ay. Hello? Hi. Nanawag lagi ka? Wala ito pag akong tawag. Ay, kanimo agad. Well, nakapili ka na si mong order. Hindi ko magkamaong mo order, sir. Wa ko sukad makasuway og sodog sa maniini nga restaurant. Oh, sorry ha. Ako na rin magkuha sa atong order. Karon ba ko nga gigutom man ko. Kagabi pa man kong magkapanihapon. Migikan ko sa bahay kaganina nga wa sa magkapamaw. Daring minyo. Kini. Gusto ka ba ni? Ikaw, sir. Wa pa masab ko gutom, ha? Nakapamahaw ka kaganina? Wa sad, pero Let's eat, okay? salamat sa mong pagdana ko din, sir, ha? No. Thank you also, Melody. Nisali ka sa pag-uban ka na ako din, thank you kayo. Ambot ba? Wasag ko may pahugan, no? Pero marag buutan man kagdagway, sir, maong... Thank you. But you know, that you're an answered prayer to me. Ha? Murag ikaw ang tubag sa Ginoo nako. Kaganina siya nag-ampo ko nga unta may kasulti ko. Kanang tao nga anda maminaw nako o dili mo hukom. Someone who just listens. Sir Armando,
Ay, kadiyot, kuhaon ko na yung kining atong order. Kadiyot na. Hey, waiter! Kaon pa. Busog na kay ko, sir. Oo, gamay na kagikaon. So, nabusog ka pumati sa kong istorya. Nagsige ko kaon samtang nag-istorya ka. Ganina pa kung nagsigikiskot, bahay na ako. Ikaw, what's your story? Interesado kong mamati. Sulti ko rin kumay tawali mo. Melody. Kapait ba, uy? Dungagig soft drink na akong bino, be. Iyo, mas may nangoy sa gulo eh. Ayos na. Be, mo pahiyam ko mo. Humagin mo pahiyam ko. Para hurot na sumsuman na to. Gitinood man sa nimo, God. Di na mo to sumsuman nimo. Habhab naman to. Hanggaw ni mo. Mo man ipawas luod na sumsuman. Ablitog dilata ko. Ako gyud, ikaw lang. Bida, umiinit magsugod nindong ka na ko ha. Hindi mo ka pasugo. Suguon ko nimo, naminhod naman ning tiel akong sugod. Jesus, ikaw na. Ay, kabweset, God, oy! Melode! Nanaday. Ay, kanahan. Wa pa man ito mauli so kay ganina. Amo na. Igor kay mo simbar. Himan-himan nakikita aro siyang uyab. Nagbika-bika na. Nanaday ito iya bata. Bataa ba oray mukao naman to? Sabay kanon. Ada, ipaklaro pag niya, oy. Utan, God! Autan. Ikaw di ka mukaon. Kaon. Na, parehas yung mundo ha. Be. Napahiya mo. Pulutan lagi. Ay, sabaan ni mo, oy. Di ba ako pa man tong tagay? Bintahuso ba ni mo? Isugo pamantika. Lakaw. Ay. O sabayin mo, sardinas nga puwa o green. Uy, kaluod ba na si Dinas? Wala yung beef loaf. Hilason. Melody, asbon ko, thank you kayo sa iyong pagpaminaw. Ha? Uway sa payan, sir. Come on, sakay na. Ha? Yato di ka. Dako na kay kog nakuha sa imong oras. Yato di ka sa inyo. Ayaw na, sir. Uy, okay ra ko. Mga tangang kong chip sa unahan. Kung nahadlok kang may kasulti ang imong silingan, kung makita kang nanaog sa konsikinan. Okay, sige. Dawatan ni. Kwarta? Pang taxi. Sir, ayaw. Salamat na lang. Mas makasave ko kung mag-chip ra ko. Ang kasabaan ka na ganon sa imong iyan. Pasaktan ko lang si Tia. I insist. Dali na. Tangan taxi. Kung dili ka magiging magpatog ako, okay? Sir, ayaw na lang lagi. Uy. Iyagit kong ipasakay ng taxi. Kabutan ni Sir Armando eh. Gaan kaya akong buot niya? Kung may amahan pa lang unta kong sama niya kabuotan. Kamalipayon ko ka. Noy? Noy, lugar lang o niya diha, Noy? Salamat, Noy. Darang plete, oh. Magdali ko. Labing siguro. Nasuko na ron si Tia nga dugay ko na uli. Ikaw diri na pagagtinikasan ha? Sige lagi mo. Ako sa to. Ay! Hangol ba ni mo? Gusto ka palitan ng daghan? Balik ko. Ang kwarta be? Unsa? Kwarta. Tia, Uy, Tia, paamin ako. isa ni. Amin. Desanta ko ay... Wala. Kanina buntag sa'yo pagmigikan niya. Unsa roas ha? Ginabi na rin mo guys. Ginoon makapangunda ka.
Hosto na! Mo ni tagay. Bulugon ko ni buwan o magmason Ayaw na, hosto na lagi. Susana! Susana, husto na! Ayaw nang pasakit na yung bata! Nalasing. O siya man, ha? O siya, labol ka kay iyapesta ka! Imus-mus ng naon mga pinilis na bisa! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!